ani akaron ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Nag-anam kainit ang panagbingkil sa Death Penalty Bill, ang balaudon nga mubuhi sa silot kamatayon. Karong bago, nagpahimangno si Speaker Pantaleon Bebot Alvarez nga kadtong mga pangu ug luyong pangu sa mga komite sa Kongreso angay mubiya sa ilang pwesto kung supak sila sa Death Penalty Bill nga giduso ni Presidente Rodrigo Digong Duterte. Og ibatiko si Alvarez ni Archbishop Emeritus Oscar Cruz sa Pangasinan nga sa iyang pagka-speaker si Alvarez kuno nagpakadios. Og iyang gipahinumduman si Alvarez sa ikapitong sugo sa Dios nga ayaw pagpatay. Ang sumpaki sa estado og sa simbahan bahin sa kontrobersyal nga House Bill No. 1 nakatutok sa duha ka isyu. Ang gahom sa estado kung kagamhanan pagpatuman sa balaod ug ang gahom sa simbahan pagpatuman sa kabubuton sa Dios. Nankinsay husto sa duha kanila. Kung buot hunahunaon, ang gingharian sa langit labaw gayod sa gingharian sa yuta. Apan suma sa usa ka teologo kung magtutuon sa Biblia, dunay upat kabutang nga gitudlo kanato sa balaang kasulatan. Una, nga ang gobyerno gipahimutang sa Dios. Ikaduha, nga bisan ang dautan nga gobyerno gamiton sa Dios pagpatuman sa iyang kabubuton. Ug ikato, kinahangan iampo nato sa Dios ang tanan nga nagmando kanato. Ug ikaupat, nga atong tahuron ug atong sundon ang nagmando kanato. Bahin sa unang prinsipyo nga ang gobyerno gipahimutang sa Dios, sa Kapitulo 18, Versikulo 11 sa Ebanghilyo ni San Juan, diyang gitaral si Jesus kang Pilato, miingon si Pilato, "Wa ka ba mahibaw nga ako may gahom pagbuhi kanimo o pagpalansang kanimo sa krus?" Si Jesus mitubag, "Wa unta kay gahom kanako kung wa pa kinihatag kanimo sa Dios." Sa Kapitulo 13, Versikulo 1 sa iyang suwat sa mga Romano, giangkon ni San Pablo nga ang mga kagamhanan tinugutan sa Dios. Bahin sa ikaduhang prinsipyo, nga bisan ang dautan nga gobyerno gamiton sa Dios pagpatuman sa iyang kabubuton, sa mga panagna ni Jeremias Kapitulo 25, Versikulo 8 ug 9, nagpahimangno ang propeta nga tungod kay dili man kamo mamati kaniya, miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, paanhion ko ang tanang nasod sa amihanan. Ipasong ko kanila kining nasura ug ang ubang silingang mga nasod. Laglagon ko sila sa hingpit ug malaot silang tanan hangtod sa hangtod. Sa kasaysayan sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 4, Versikulo 2 ug 28, na isuwat usab nga sa Jerusalem, imong gitigom si Jesus, si Pilato ug si Herod, ang katauhan sa Israel ug sa mga nasod nga langyaw. Ug silang tanan imong gipatuman sa imong laro para kanila. Bahin sa ikatuong prinsipyo na kinahangan atong iampo ang nagmando kanato. Sa iyang unang suwat kang Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 1 ug 2, miingon si San Pablo, "Awhagon ko kamo, una sa tanan, nga himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios, alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug alang sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi, Dios nun ug subay sa hustong pamatasan." Ug bahin sa ikaapat ka prinsipyo, nga mutahod ug musunod kita sa nagmando kanato. Gisulti ni Jesus sa Ebanghilyo ni San Marcos, Kapitulo 12, Versikulo 17, nga "Render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's." Itanyag kuno ni Caesar ang mga butang nga iya ni Caesar, o sa Dios ang mga butang nga iya sa Dios.
Sa iyang suwat sa mga Romano, Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 4, gindasig ni San Pablo nga akong basahon siya in English. Let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Would you have no fear of the one who is in authority? Then do what is good, and you will receive his approval, for he is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for he does not bear the sword in vain, for he is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoer. Matod ni San Pablo, kinahangan ang tanan magtahod sa punuan sa lungsod, kay way pamunuan nga dili tinungutan sa Dios. Ang mga kagamhanan karon tinukod sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios. Ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angayng kadlukan niadtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Busa, buhat ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daigon ka Hinuon. Kay ang namunuan, mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat ka mong dautan, angay ka mong mahadlok kanila, kay silutan gayod ka mo nila. Mga sulugoon sila sa Dios ug sila'y magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat sa dautan. Tungod niini, tahuran ninyo ang mga punuan, dili lamang paglikay sa kasuko sa Dios, kundili sa konsensya usab. Mao kani ang hinungdan, matod ni San Pablo, na magbayad kita sa atong mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa magbayad kita buhis, buhis sa atong pagkamulupyo o buhis sa atong kaptangan, o ipakita nato ang atong pagtahod o pagpasidungog kanilang tanan. Tuod man, ang kagamhanan gitukod sa Dios aron paghimo sa katilingban nga malinawon. Alang sa kahusay ug kalinaw, gimugna sa gobyerno ang mga balaod ug kadtong musupak sa balaod, hukman ug silutan. Kunwa pa kini nga sistema, ang tibuok kalibutan magubot. Ang mga tawhanong katungod, kinabuhi ug kaptangan mabaliwa. Sanglit ang pagpatay usa sa gidili sa napo kasugo sa Dios. Gisupak karon sa simbahang Katoliko ang balaodon nga magpahamtang sa death penalty o capital punishment. Apan sa Biblia mismo, gipaniglain ang pagpatay nga dili makatarunganon o ang pagpatay nga sangputanan sa krimen o pinasubay sa balaod. Sa panahon ni Moises, pila ka sa gisilutan sa kamatayon, sama sa murder, kontinuyo nga pagbuno, incest kung pakighilawas sa mga ginikanan, anak o igsuon, pakighilawas usab sa lalaki o lalaki, adulterio o pag-ampo sa mga idolo. Gani pagtugbong ni Moises gikan sa Mount Sinai, diin gitugyan kaniya sa Dios ang napo kasugo, nakaplagan niya ang mga Hudeo nga nagsimba-simba sa bulawang baka, nga ilang gihimo nga Dios-Dios. Tuo kalibo kanila ang gipapatay ni Moises sa Levites, ang mga pare ni Jehovah. Ang nanamastama sa nga ni Jehovah, gipabato sa katawhan hangtod namatay. Sa balaang kasulatan, si Jesus mismo sa iyang gipamong, si San Mateo, San Marcos o si San Juan sa ilang ebanghelyo, si San Pablo sa iyang suwat sa mga Hudeo, o usa ka anghel, silang tanan naghatag og lig-on nga suporta sa death penalty, silot kamatayon. Busa dili nato masabtan ngano nga ang mga obispo, pare og madre sa simbahang Katoliko supak sa balaodon sa silot kamatayon nga gisugyot ni presidente Digong Duterte. Gawas sa ikapitong sugo sa Dios, nangatarungan sila nga ang silot kamatayon dili makasumpo sa kuyaw nga droga sa mga heinous crimes o pintas og linuog nga krimen.
apan pinasikad sa records sa Bureau of Corrections and Penology. Sa gipahamtang pa ang silot kamatayon sa panahon ni Presidente Ramos, kapinda sa 180 ang nasilutan sa heinous crimes. Apan pagwagtang sa silot kamatayon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, misulbong sa 6,000 ang nasilutan sa grabe ng mga krimen. Sa isyo ng death penalty, mungutana kita, kinsay husto? Ang simbahan o ang gobyerno? Ang mga pari o si Presidente Duterte? Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit no sa bukmingon, ang lungsod nga nasayod, mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron, mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot ng Diyos, magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini. Mga tigdumala